Republikanang Brigada, lakip ng Los Biminda, Luzon, Visayas ug Mindanao ug ang tibuok kalibutan nga nagasunod karon sa atong programa. Mayong hapon kaninyong tanan, nang hinaot ug manghinaot ko namo sa mga kahimtang adlaw ng Lunes karon mga kabrigada. Adlaw karon nga holiday Lunes tungod kay adlaw ni kanhing senador Ninoy Aquino. Sige, so kay balutan nga wala mo na trabaho karon, uban nag-overtime, pero ang uban nag-relax. So sige, enjoy mo ha, pero mag-amping lang ta mga kabrigada. Sa tanan ato mga kalihukan o unsa man ang atong mga ginahimo karon, amping ta sa pagbiyahe o kung asa man kamo dapita karon, iuban ninyo ang Ginoo sa kanunay mga kabrigada aron dili ta magka problema. So kuyog ta karon hapuna. Ban-uban ta karong hapuna, duha sa sulod sa usa ka oras. Kini inyong alagad, Brigadang Val Gilaran. Makauban ako ninyo mga kabrigada matag hapon o diri sa programang mukalampag sa mga ensya sa gobyerno o pribadong mga tao nga wala ginaaksyonan ang mga problemang nakaapikto sa komunidad o mga hingtungdan. Maong sa mga reklamo nga wala ginaaksyonan sa dugay ng panahon. Di pwede yan! Ng kadaiya nga mga isyu ang atuang isgutan, may kalambutan sa inyong komunidad, bisan pa man personal nga isyu o pribadong individual nga gusto ninyong ireklamo o problema nga buot ninyong matagaan o pagtagad. Di pwede yan sa mga managtiayon karong hapuna. Mayang hapon kaninyo tanan mga kabrigada, mga misis, mga mister, mga uncle, aunties, lulu, lula nga nagatanaw karon, apil na silang ati o kuya o kanang inyong mga problema ha sa pagbinuang sa inyong mga asawa, sa pagbuli sa inyong mga asawa, sa inyong mga mister o sa inyong misis. Undangin na na kay di pwede yan. Ang ito nang isgutan diri sa itong programa sa matagkaroon o gunya o kung doon na pod mo'y mga legal nga mga pangutana. Ipadala ka na ang inyong mga mensahe sa numero. Kini nga number mga kabrigada, mas nindot ko ninyo ning i-phone book na. O, mauni, 0930-764-0675 or i-message kami sa atong official Facebook page sa Di Pwede Yan. Samtang mga kabrigada, kini ang mga butang, usa sa mga butang atong isgutan karong hapuna, ang state of the city address sa atong mayor, Mayor Lorelai Pacquiao. Nahimo bang komprehensibo o kumplito? Daw pangutana kini. Mao kana ang atong isgutan dinhi sa opinion. Komprehensibo o detalyado matud pa ang nahimong state of the city address ni Mayor Lor Pacquiao. Kung asa gisaysay ni ang estado sa Jinsan, kung unsa ang kahimtang na nipinaagi sa mga presentasyon sa matag departamento sa local government unit. Rason, nga gihataga ni Konsehal Ujok at Sharon si Mayora Pacquiao, og taas kay nga grado. Samtang taas sab nga grado ang gihatag ni Barangay Apopong Kapitan Paulo Natividad. Og nagtuo kini nga aduna pay daghang mabuhat ang Mayora aron mapalambo ang syudad. Dugang pa niini o dugang pa ni Kapitan Natividad nga naglaom siya nga mapalambo pa sa Mayora ang dakbayan pinaagi sa mga infrastructure projects. Og gipanghinaot nini nga ang mamintinar ang kalinaw ug kahapsay. Kay balo ang naisgutan sa Mayora ang usa sa mga prioridad sa iyahang administrasyon mao ang serbisyong medikal. Kung sa mga opisyal sa kapartido sa alkalde, pasar og nahimong komprehensibo ang iyahang suka, atong paminawon ang reaksyon og managlahing opinion sa atong mga kabrigada nga gikan sa managlahing sektor, partikular na sa transportasyon, business sektor og bisan pa man sa pinakabag-ong hisgutanan karon sa debate nga pag-renew sa mga job order workers sa local government unit.
Tagbaw bagyod ba ang nahimong unang state of the city address kung suka ni Mayora Lorelai Pacquiao. Doon na pa'y mga angay mahisgutan nga wala na bungat o wala na apil o nalakip sa unod sa suka sa Mayora. Dili ba positibo ratanan ang iyahang gisgutan sa iyahang suko o wala sambiti o wala giapil ang mga maganag-unang problema sa siyudad sama sa unsa sa pagmahal sa mga presyo sa bugas o uban pa? Mayo man lang yung pagsulti sa suka nga mga accomplishment man sa mga tricycle driver. Pero ang sa amo po nga kabayan sa sikad, wala minapil. So dapat atagan punta nila o importansya ang mga sikat sa ginsan nga matagan punta aming mga ayuda. Siyempre nakita man nato nga ang palengke nato daan na gyud, kinahanglan gyud siyang ayuhon. Kung maunay plano sa mayor nato, Mayor Pacquiao, positive kay may ana. Ang amuha lang is ang process sa pag-construct unta maging fair food para sa mua. Hindi rin magiging sentro. Actually, ang nahitabo mga sa ubang po mga city nga nagbago sa ilahang mga palengke, progressive type ang pag-construct. Kumbaga, section by section, at least naalang yapon rin ang mga vendor. Huwag rin yun ang sentro sa palitanan sa mga tao. Ang matag na ako sa kay Mayora, nga dilim po ninyo nga bagsak, ang akong final nga atag sa yang score is 7. 7. 7. Ngayon naman. Okay, di man po ninyo na ito nga kuhan nga perfect. Perfect. Mm-hmm. Medyo kuhan pa, siyempre bago pa siya, medyo dagdagan pa niya. Ang concern ako sa GO, sa public market, ang kining pagpanarabaho ba? Okay, ang status mo, di ba every 6 months, reshuffle. Karon dili na kay every week na ilabay na po ka sa pikas. Tapos so maisipan mo, di na maayo niya akong trabaho ba kay murag madiskaril imong trabaho ba? Nga imbis nakapokus ka na, ibalik na po ka sa pikas. Ang dapat na imon, every 6 months, musukol me, every 6 months, reshuffle me. Reshuffle. Oh, dili ingon nga every week nga ilabay na po ka, talbog na po ka dito. Mawala itong konsentrasyon sa trabaho. Lahi-lahi mga kabrigada nga mga reaksyon sa atong mga kaigsuonan kini lakip gikan sa mga negosyante, gikan sa mga trabahante, gikan sa mga regular nga mga trabahante, gikan pod sa mga dili regular o kini ginatawag nato nga job order nga mga trabahante nato sa city o mga tricycle drivers. Usa sa reklamo pod mga kabrigada ang mga tricycle drivers, wala pod ko daw kuno sila na appeal, wala man sila na mention dito sa maong paghatod mga kabrigada sa estado. Mayingon magukag state of the city ang estado o ang kahimtang o matawag nato kung mayingon nato mga kabrigada kung sa pagbati pa unsay balatyagon karon sa atong syudad. Unsa ang kahimtang sa atong syudad kini? Nagaginhawa pa ba? O kung sa pasyente pa ni ang atong kahimtang sa atong syudad, kondisyon ba ang iyahang tanang mga aspito siyang lawas, ang iyahang mga vital organs, ang iyahang kasing-kasing, ang iyahang baga, ang iyahang atay, ang iyahang kidney, ang iyahang unsa pa na diha mga kabrigada, mga tinai, ang iyahang utok, kung uban pa mga kabrigada, ang iyahang mga nerves, kaugatan, functional pa ba? Normal pa ba ang mga functions ini? Ang estado ba sa atong syudad karon, dili ba barado ang daloy sa dugo, ang daloy mga kabrigada sa pagdagan sa negosyo, ang kahimtang sa mga tao gikan sa dato o padulong sa pobre, kini kuan ba balansado ba mga kabrigada ang kahimtang sa ato ang syudad? O ingon ta sa infrastruktura, kumusta pod mga kabrigada ang dalagan sa to ang sa pag-implementar sa mga proyekto? Kini na balanse ba? Kini nabatyagan ba sa mga tao ang pisan order? Kini kuan ba nag-enjoy ba ang mga tao? Dili ba kulbaan ang mga tao? Dili ba kurat-kuratan ang mga tao nga every now and then madungog na lang ang balita nga medyo pigado ang atong pisan order kay
na ipatay diri, na igipatay dito, na igitulis diri, na igiluba dito, doon ay gitigbas diri, na igipusil dito. Ingon ba ni Ana ang sitwasyon sa atong syudad? So mao kini karon ang dapat nga madungog sa mga tao o nadungog naman ninyo mga kabrigada ang kahimtang. Mao na siya ang buti pasabot sa suka, State of the City Address. O bisan gani ang nasyonal nato mga kabrigada nagahimo ana nga to presidente mo na ginaingon nga suka, suna, State of the Nation Address sa to ang presidente. Okay? So kini usa ka tuig pa man nga naglingkod ang ato ang mayor na ay mga nagasaway na apoy nagadaig. Okay, kinsa man ni mga nagadaig? Nagadaig kadtupod ang mga tao nga kaliado niya mo'y nagdaig. Pero kini pong mga tao nga dili niya kaliado, grabe pong pagsaway. Ha? Left and right ang mga pagsaway mga kabrigada. So, unsa magi dapat tanaw na to din eh. Ang pinaka-importante, mga kabrigada, nga ang katauhan sa Jinsan, iningi pang report kay estado man ang giisgutan. Ang state man ang giisgutan, ang kahimtang man sa atong syudad ang giisgutan. So, unsa man ang naa karon sa pagpati? Unsa man karon ang naa na huna sa mga tao? Ngayon ba ang mga tao gikan sa mga katigulangan, senior citizens, padulongan to sa mga kabataan, mga estudyante o dili mga estudyante? Unsa may ilahang gibati karon? Naa ba sila'y kasiguruhan base sa report sa tuang mayura? Naa ba sila'y karoy kanang stable nga pagtan-aw silang una-una nga siyempre kitang tanan mga kabrigada diri sa syudad, kitang mga taga-syudad o tawag na tong mga lungsuranon, kitang usa kwanta individual ang ato ang paningkamot eh, individual ang ato ang journey diri sa syudad. Oh, duha ra may padulungan nato, either mo survive ta o dili ta makasurvive, o mo asinso ta or dili ta mo asinso, madato ta or musamot ta og kaot-ot, musamot ang kapobre, makaluag-luag ta o musamot ta og kapigado. Mao na siya ang ginalantaw nato kanunay sa ato ang journey mga kabrigada, kay musugot ang sadili kining atong presence karon, kining ato ang wanong nabuhi ta diri karon sa kalibutan, nganong naa ta diri gibutang sa General Santos. It's all about survival mga kabrigada. It's all about journey of life. So kana bang imong journey karon base sa suka sa atong mayura na kuan ba nimo? Imo bang mabutang ang imong sarili nga kaingon ka nga okay ko? Tulo ka tuig gikan karon, kay siyempre tulo man ka tuig ang paglingkod sa administrasyon. Oo, ang ato ang balaod ningon man nga pa, ang administrasyon tulo na ka tuig, after tulo ka tuig mag-eleksyon na pod. So kining tulo ka tuig ba, makaingon ba ka nga unang tuig pa karon sa administrasyon ni Mayor Lord, kuan maka-survive ka akong pamilya, o kung ulitao ka makaingon ka nga okay ka akong pamilya, maka-establish ka ako sa akong pagkalalaki, maka-establish ka ako sa akong pagkababae, makakita ka akong trabaho. Na ba kay trabaho ang atong city government? Na ba kay i-offer sila ng mga trabaho na to? Dugod kay daghanda diri sa syudad eh. Gawas nga kita almost 700,000 na ta. Dula na ta sa 1,000,000. Now, mayo gani ka og ingana na ta kadaghana sa usa ka lugar, sa usa ka syudad. Ang mag-ilog diya sa trabaho karon mga kabrigada, sa akong nahibaw-an sa survey, sa 50 ka trabaho, no? 50 ka individual, 50 ka tao, usara mga kabrigada ang kwadiha, ang pwedeng mo trabaho. Meaning kada 50 ka trabaho, usa ka tao ingana ang iyahang kwan, ingana ang iyahang katugbang mga kabrigada. So buti pasabot nga sa kadaghan sa mga tao taga-Jinsan ng daan, daghan ta mag-ilog. Tapos naapatay mga, siyempre naapotay mga professional, naapotay mga skilled, naapotay mga tao nga may abilidad po, nga gikan sa mga laing kalungsuran at mga silingan, mumigrate na sila diri kay mangitag trabaho. So daghantang mag-ilog sa trabaho. Kana na address ba na sa to ang city government? Naabay siya ka-reassurance sa mga katauhan, kasi siyempre, sige matag eskwela diri. Sige tagpa-eskwela kindergarten. Sige tagpa-eskwela og kinder. Sige tagpa-eskwela og grade 1 up to grade 6. Sige tagpa-eskwela og
kining Quito 10. Oh, kining bag-una man ning Quito 10 karon, padulong na punta mga kabrigada sa maghatod mo graduate og high school, hangtod nga mo graduate og college, paghuman ani naabay trabaho. Ana nga na man siya dapat, nga dapat ang katawhan sa Jensan ma-assured sila. Ako ingana ko, dapat ako mahatagan kog assurance nga para maning kamot ko. Ah, siyempre, banat kong eskwela kay naay trabaho, ingon ang mayor, sayang suka nga dili mo mahadlok kamong mga nanga-eskwela, pag graduate ninyo naamoy trabaho, naamoy malandingan nga trabaho diri sa syudad. Mao ni ang commitment sa syudad makatrabaho mo. Yan. Di ba? Yeah. Mingon po ang mayora ang estado karon sa atong syudad na daghan ng mga negosyante nga nag-commit sa ako nga magyabo sila diri og negosyo sa Jensan, magbubo sila diri og binilyon nga kapital para mag-establish sila diri og negosyo para nga daghan nga mga kaigsunan ang makatrabaho. Mauna, mga kabrigada, ang dapat nga estado nga makahatag og kadasig, makahatag og encouragement sa atong mga lumulupyo diri sa Jensan. Ah, so depende na sa inyo ha, sa pagdawat ninyo, pero karong hapuna kini nga estado ang pag-inom mga kabrigada og Maxan Coffee. Mauni ang estado sa atong panglawas nga dapat dili gyud nato baliwalaon. Buta ko ipasabot, ayaw i-underestimate ang Maxan Coffee. Tungkol kay ang Maxan Coffee, mga kabrigada, usak ini kakumplito nga gi-design, gitun-an sa atong mga scientist o sa atong mga doctors, experts, gi-blend ang walo kaklase nga mga sangkap diri mga kabrigada sama sa malunggay nga puno sa vitamins o minerals, sama sa mangustin nga grabe ang antioxidant o grabe ang iyahang mga enzymes nga makahatag o makatrigger sa mga butang nga naa sa atong lawas mga kabrigada nga nangatulog na. Barley diri mga kabrigada kung imo ning mainom tingala ka nga di ka gutumon. Yan. Unya, naa diri mga kabrigada ang uban pang mga sangkap nga matingala ka nganong magiging energetic man ka nganong ining-inom nimo para ni Balgilaran ining-inom panington man. Oo, tungod kay grabe ka dense kay mga kabrigada. Dasok sa mga enzymes, dasok mga kabrigada sa mga minerals o vitamina nga maka-trigger sa atong energy. Oh, mao na ingon ako ninyong ayaw lagi ninyong i-underestimate. Hapon, sabay ta kada alas 4 diri hangtod sa alas 5 manginom tag Maxan Coffee. Buntag di man ta man kita. Siyempre na ako dito sa radio sa FM. Oh, sampay gyapon ta ditong higop mga kabrigada. At least katulo sa usa ka adlaw, buntag, udto, hapon or gabi. Kay makatulog magyapon kani maghagok-hagok lagi ko ani basta makainom ko mga kabrigada. Oh. So, higop ng Maxan Coffee karong hapuna adlaw Lunes niya mga kabrigada. Lame kayo. One more. Parting kong lami, ah. Yeah. Oh, tagaig yun ang ninyo mga galag time. Tagaig yun og kanang part sa inyong lawas nga ang kining Maxan Coffee magiging part na ninyo. Para sa ako ba? Part na sa kuha ang Maxan Coffee. Medyo magluya ako kung hindi ko makahigop og Maxan Coffee. Para ni Brigadang Hero. Nga mag-wild ni kung di makainom og Maxan Coffee. Ano nga mangita gini siya og Maxan Coffee mga kabrigada. Kana lagi. Tanawa ni mo mga panglawas diri buyag lang in town si Brigadang Hero. Dili pod kay ni di pod kay ni mubo. Di pod kayo taas. Pero ang height ani may height yon. Ang lawas pod ani ay nako condition kayo. Try pirmi nga inom og Maxan Coffee. Maximum magud ang health nga makuha nato diri mga kabrigada. Wala ni kwan, wala ni atik sulay ninyo. Kamuwa pa ka sulay. Mag-invest gud mo diri mga kabrigada. Mag-invest gud mo kay available ni diha sa tuang Brigada Pharmacy. Dili pagpalpitit imong dughan ani. Dili pod magkutoy, dili maghapdos sa imong tiyan mga kabrigada. Kay perti laging lami kumplitos Ricardo's ang Maxan Coffee. Maxan Coffee kada hapon, max healthy, max sarap. Unya sa mga kalalakinan karon nga nagalantaw.
gusto magita mga kabrigada nga itang mga kalalakinan gusto kita nga naagitay ma accomplish atong kinabuhi ba no. Lisod kay na mga kabrigada nga naningkamo ta, nanarbaho ta, nagnegosyo ta, nag-eskwela ta, unya dili bitaw ma dili nato maabot bitaw atong mga tinguha sa kinabuhi. Unya puros na lang failure, puros na lang pakyas. Dili na maayo mga kabrigada. Kinahanglan jud ang paningkamot na ana sa ato. Dire sa atong kasing-kasing kay nganuman gibutang na sa Ginoo diri sa tua nga abilidad. Nga kita magpadayon jud ta bisan pa unsa kalisod, unsa kapigado, mo padayon jud ta nganuman design na diri sa tuang lawas for survival. Para maabot nato ang atong mga tinguha. Karon unsa may tinguha nato kung nagminyo ka. Tinguha nimo nga maplastar nimo imong pamilya, siyempre nagminyo ka kay nakay kauban, nakay asawa, nakay bana, nagminyo ka kay siyempre manganak ka, maghimo kag pamilya nimo. O unya karon sa una nimo kung masakiton ka. Unya luya ka nya imong similya minus, di ka makaanak, di ka makabuo kay ang imong similya kulang or luya ang imong similya, kit paliguna aning hardball, mo bitaw ningingan lang hardball. Oh, so kung magkainom kag hardball mga kabrigada, ay nako, pastilan lagi. Mahatag nimo ang unsa ang ginapangita si mong misis. Longevity, kadugay diya sa loving-loving sa kama, kadugay. Naadri sa hardball. O niya, ang kiting longevity sa kagahion, naadri iyang ihatag mga kabrigada. Mo na siya. Nga, maabot yun nimo ang pangandoy nimo sa kalipay as tapod sa iyong parter. Kining hardball lagi. Available ni. Pwede ni mo nga kamo mga tagalayo, kamong nagalantaw sa kuan karon sa live streaming na to sa tibuok kalibutan mga Pinoy nga naa karon sa laing nasod. Ipang-share gud ninyo sa inyo mga sa mga foreigners, gud ninyo mga kaila, mga friends ninyo. Tell them that if you will buy this, if you will try this, I tell you, your life will never be the same again. Just tell your friends there out there in the other countries so that they can also try. What is hardball sa mga Pilipino? Tanawag, ipaningot na gani ko mga kabrigada. So, kana, importante kayo nga ang atong mga lalaki, ligon, makalahutay, unya labaw sa tanan, bisag kada adlaw, makakumbati o makabunal kang misis. Yan, kani nga number kung gaalanganin mo, namoy mga pangutana, tawagin nga number 0970. Sa 27777 4 ka 7 tapos 30. Tawagin na kay naay mga ready dia nga mga experts na to nga mutubag sa inyong mga pangutana. Ha? Pinaagi sa hardball o Maxan coffee. Gusto mo na pay Maxan capsule. Yan, gusto pa gid mog mga minerals na pay nigari. Laadaghan kay dia mga kabrigada. Pangutana lang mo samtang ang PWD. Ini person with disability. Gitulis, human gitulis, gikulata sa grupo sa mga kabatan-onan. Sa laing bahin, suspek sa pagpanulis sa usa ka establishmento sa Jensen. Patay sa operasyon sa otoridad. Isgutan nato ni. Kinsa o kinisa pagpalik sa atong programa. Ang Di Pwede Yan! Alright, Brigada Republic Time, balik ta sa atong programang Di Pwede Yan. Narong hapo na mga kabrigada. O, kung kamungwa pa nakapangapi, habol mga kabrigada, Maxan Coffee. Para nga tuloy-tuloy mga kabrigada ang energy sa atong panglawas na mga textures katong hatagang pagtagad base sa mga isyu nga atong isgutan kaganiya gikan sa 6116. Ingon din ni brigada, adlaw-adlaw mi nagatan-aw sa inyuha diri sa Camia Street, De La Cruz Compound. Nagtan-aw pod mi sa suka ni Mayura, wala man niya gidutan ang peace and order nga maoy pinaka delikado karon sa siyudad. Uy, Ayan, kamo mismo ha, nakabantay anak mga kabrigada. Pero sige lang, kay bago naman ang atong hipi karon sa kapulisan. Kitanaw na to kung unsagid ang mahitabuan eh. Laan pa sa ito ang mga textures karon nga nagpadala. Thank you kayo ha sa inyong mga text messages 0956. Unta, dili lang hangtod saan. Naapod unta, aksyon. Dili naman siya dugay kay usa ka tuig naman
ang nilabay. Uy, wala na siya rason. Shout out with me diri sa Lagao Public Market, Sir Val. Oh, may ngapon sa taga Public Market. Kumusta mo diyang tanan? Kusog ang halin diha karong hapuna. Dapat wala yung mga bahaw ha. Dapat mahurot tanan o baligyan ang inyong mga ano diha, mahalinan mo. Para nga wala na mo hinaunahan ugma. Di ba? Mone akong panghinaot ninyo diha. Sige lang. Salamat sa inyong pagtanaw kanunay. Gikan po sa 7245. Kanang mga na mangumentaryo. Kanang mga nangumentaryo sa suka ni Mayura nga puros negatibo. Wala man mo'y kontribusyon pod. Wala man po gani inyo sa inyong mga pagpamalakad. Hilom na lang mo dia. Gasaba-saba lang mo nga wala man po mo'y nahimo. Ayaw lang ko kasuko. Ayaw lang ko kasuko. Good. Grabe yapon. Naya pa, gikan sa 6955. Brigada Val, birahig yun ng mga naakaroon sa posisyon nga walay aksyon. Puro ra istorya, wala may gawa. Tanawa ni nga Jin Sanron, napuno na o kagubot, napuno na ang mga tao, di na kabalo o mahadlok, di na mahadlok, kay walay ngipon ang mga balaod. Abi na mo, mabag-o na ron. Ay, misamot man, hinoon. Nako, mauna ang panglantaw ninyo ha. Oo. So, ako'y mahimo anak kay inyo haman ang panglantaw. Dapat makarealize karon ang duha ka grupo nga nagalingkod karon, admin o oposisyon. Oposisyon, admin. Sila mang responsable diha kay puros man ninyo sila gipadaog. Nya gipadaog lang ninyo sila para mag-away-away. Kamo pod lagi ba kay kamo man poy nagpadaog aning mga tawhana. Gikan sa 933 to. Mayo pag mga pinalang taani mga problema sa siyudad, Brigada Val. Para sa kuha, wala man naklaro ang tinuod nga definition sa State of the City Address. Just saying, as businessman of Jensen, namo, naginaingon ako lagi. Mga naginaingon ako gani, nga dapat tanawon ninyo mayo, o niya, i-analyze ninyo mayo kung ang estado ba yun, kung sa bagyo gibati aning syudara ni, kining syudara wa banigi panuhot, kining atong syudad wa baniga butod ang tiyan ani, wala baga kalibanga ning ato ang syudad, normal pa ba ang atong syudad? Kana, mo ni gusto na to nga, mahibawaan na to ang estado. Yun, kakaroon o kapobrihon. Kalisod sa mga tao nga nasa Jinsan. Unsa ba na siya? Dili ba stunted ang atong mga tao sa Jinsan? Ha? Di ba bansot? Dili ba arikotoy? Kanang term sa amua sa arikotoy mga kabrigada, kanang stunting, ang tawag ana sa amua sa mga Ilunggo, amot ko nakasabot ang mga Ilunggo, no? Arikotoy. Ha? Kanang wa mitubo ba? Arikotoy. Kung tanong manggaling, bisag kung saan ni mo bugbog abono, bisag kung saan ni mo spray, bisag kung saan ni mo og atiman, dili gid siya mudako. Na arikotoy ang tawag ana. Ingana pod. Ang ato bang syudad sa Jinsan, di ba arikotoy? Di ba malnourish ang atong Jinsan? Ang kanang estado sa Jinsan ba? Og sa tawo pa. Kondisyon ba ang kadak-on sa atong mga lumulupyo sa Jinsan? Dili ba sila undernourished? Dili ba sila luspad? Dili ba sila obese? Oo, dili ba sobra ka payat? Dili ba? Ana ba ang ingana ang kahimtang sa atong syudad dapat mga kabrigada? Dapat ka ng kondisyon, bot pasabot, may kag trabaho, naay daghang trabaho. Walay trabaho, naay trabaho mahatag. Ingong kag gubot, naay mga kapulisan nga mo kontrol, naay mga sundalo nga mo kontrol, naay mga intelligence nga mo subay aning mga naga-operate nga tinago-tago. Kana siya mao na siya buti pasabot nato sa estado nga okay. So mao na mga kabrigada ha. Mga ato pong mga official karon sa gobyerno nga nagalingkod ay dapat magmata na mo. Kay kamong tanan naay responsibility. Kamo, posisyon man ka, kung administration man ka, niya, sige mag-away diha. Pag muni-muni pod mo, katama ba na inyong ginahimo, sige mag-away, dapat mulingkod mo, mag-istorya mo, o niya, maghisgot pag mga butang nga win-win, nga para sa mga tao.
na dili lang na mahuman ang inyong tulo katuig nga pagpanerbisyo, away lang mong away, tapos wala may nahatag nga maayong serbisyo sa mga tao. Kanabang paghuman sa tulo katuig, maingon ang mga tao, ako gyapon ning ipili si Kwan, ako gyapon ning padaugon si Kwan, kay maayo kay ni siya, nagdako kay ning natabang namo. Oh. Dako kay ni ang syudad na to, naingani ang jinsan, tungod ani niya, tungod ani nila. Kana mo na dapat himuon na to. Ang usa nga nakita nako dere karon sa atong mga opisyal sa dakbayan, wala nako nakita ang gugma. Walay paghinigugmaay, puro away, no? Puro gubot ang nasa una-una pag ano mo, pag labing-labing mo paghinigugmaay mo diha. Oh, dili mo mag di mo magdinautay, dili mo magsinukanay kun dili loving mo. Sama nga nagkapi-kapi mo og Max and Coffee. Patay ang suspek sa pagpanulis sa usa ka establishmento sa Jensan. Sumala pa, nakigpinusilay ni Sukol maninoon sa mga polis samtang ginasilbihan og warrant of arrest. Pasado alas 6 sa gabi, Agosto 19, sa Purok 2, Block 4, Barangay Fatima. Ning atong dakbayan sa Jensan. Mauna ang naitabo og niya ang kumpletong detalye sa report sa pagpanubay ni Brigadang Rasil Jin Mantili. Ibrigada mo! Patay ang suspect sa gituuhang usa sa maoy na nulis sa usa ka cellphone store sa Leonliado, Barangay City Heights, Jensan, human gi-issuehan og warrant sa kapulisan kaniadtong Agosto 19 sa Purok 2, Block 4, Barangay Fatima, Jensan. Giila kini sa kapulisan nga si Alfe Alferez nga maoy miyembro sa Faisal Criminal Group. Sumala ni Police Colonel Nicomedes Olivar Jr., Director sa General Santos City Police Office kon GSCPO, nanlaban sa otoridad si Alferez dihang ginasulayan kini pagdakop. Gani gidala pa si Alferez sa usa ka balay tambalanan sa Jensan apan gideklara kining dead on arrival. Samtang pipila ka impormasyon ang nakumpirma sa kapulisan sa kalambigitan ni Alferez ug sa uban pang kaubanan ni ini sa pagpanulis. About 8 years na to nga nag-operate sa atong diri kadtong mga series of robberies sa Jensan. Magito sila atong mga suspect. Na robbery incident na mga dia sa establishment sa cellphone nga nakuha to mga iPhone worth 1.72 million, at least na address na nato din. It's so happen nga ato gidiman siya nga mo surrender apan nagpabuto og gipusil gyud niya ang atong operatives about to nga nahitabo gyud ang encounter og at the same time naigo ang suspect at ang gidala sa ospital para masipay ang kinabuhi, pero nakabsan gyud siya kinabuhi. Ang suspetsado adunay standing warrant sa kasong robbery with violence against or intimidation of person nga gipetsahan kaniadtong Pebrero 23, asa adunay girekomendang piyansa nga 100,000 alang sa temporaryong kagawasan. Samtang gikakurat sa tag-iya sa balay asa nagaabang si Alferez ang maong panghitabo. Tuli, tinawagan lang kami ng ano, yung kapitbahay, may nagbarilan daw dito. Pagdating ng Soko, tagal pa rin sila dito. Mga isang oras din na gano'n. Actually, wala po may kabalo kay Geripel lang good sila sa dre. Siyempre, kuhan lang boarding house. Upat lang sila. Kay duha ka bata, isa mag-asawa. May gabi sa ito ang tanan. No? Actually, so far sa akong observasyon, nagpuyo sila din na sa sulod sa duha ka bulan. Duha ka tricycle, single motor. Magtinambay kay usay. Always sa close, tapos moagi ko. Siyempre, maabrihan mo ganyan, kanyang magawas ng motor. So makita na ko sa sulod ng mga tao. Isa to nga doubt ko kay ngano man ni nga wala kay tao gagawas pero daghan ni tao sa sulod. Samtang na-recover usab sa kapulisan ang usa ka 45 kalibring pistola ug uban pang personal nga gamit. Samtang sa dugang balita, dakpan usab sa otoridad sa Davao City ang duha ka suspetsado nga mga kauban ni Alferez sa pagpaluyo sa pagpanuli sa usa ka cellphone store sa Jensan. Sumala pa ni Olivar, nasikop ang mga nahisgutan human masuta nga ang nadagit ni ining cellphone gikan sa maong establishmento gibaligya sa Davao. Dakop na to ang dito sa Davao nga mga suspect adto dito man tong jurisdiction sa ilang mga kaso po. So ato lang i-arrange ma'am nga masampahan po itong kaso nga robbery sa ilang i-commit din nga robbery incident din sa ito. Diapay sa Pulumulok, diapay sa uban nga mga lugar din sa Region 12. Abot pa ganyan ni sila Digos o diya sa Region 10. So mao nga dakong pasalamat na to sa itong mga troops sa General Santos City nga snapping yung kayo, mabuhat sa ilang task, ilang role para makuha na ito ng mga suspect.
Sa karon gi-considerang case closed na ang insidente sa pagpanuli sa naisgutang cellphone store. Kini si Russell Jean Mantile, in the heart of changing lives. Brigada News. Simple lang akong nakita dire mga kabrigada kining movement karon sa ato mga kapulisan. Ang ipanguluhan ni Colonel Ulaivar ato ang bag-o OIC nga City Police Director mga kabrigada. Pagkulang ni siya katong last week lang gud ni siya gi ano gi butang din hi mga kabrigada pero nakita na to nga ila dayeng nasubay karon sa nagtaka ko ba mga kabrigada kinid ang grupo nila katong matud pa nga namatay sa operation dugay na din na file ang kaso kay na may warrant. Oo, nya katong gihimo nila nga pagpanuli sa ining cellphone store diya karon sa may Leon Lido. Masiguro mga 2 weeks ang gulang to. So dili dito nagbase ang warrant. So mga previous pa nga mga kaso kay base sa interview nato kaganiya kang Colonel Ulaivar, mga kabrigada, katong mga previous nga mga tulis sa diri sa to sa Jinsan, apil pa dito sa Pulumulok sa Marbil area. Mao to sila organized ning grupo, dako ning grupo, and then tiaw matud pa katong nagtaga dito taga Patima man siguro to kung asa to siya na nakuha mga kabrigada nagarkila og balay duha ka bulan na sila diha pero nganong wala man ginto sila matiktikan sa atong mga intelligence sa una mga kabrigada nganong naabot pa og duha ka bulan pero may na lang gani kay nakita na to ang kapasidad nakita na to mga kabrigada ang leadership aning bag-o na to nga police director karon diri sa Dakbayan nakita na to ang ihang paningkamot unya na drive niya maayo na motivate niya maayo mga kabrigada ang iyang mga kapulisan ang iyang intelligence group diri sa city so mo ni nga nahulog ni sila sa kamot sa atong mga tinugnan sa balaod so naa kini mga kabrigada nakita nato ni nga may epekto ni may impact ni sa mga kuan sa mga kriminal so kamo mga kriminal nga nagaplano nga naadres sa Jinsan kamo na maguna-huna na kay tan-aw nato karon ang mga kapulisan nato nagahimo na sila sa ilang responsibilidad samtang sa pikas bahin mga kabrigada usa ka egg vendor nga PWD o kini persons with disability ang gitulis pud o gikulata pagyon sa grupo sa mga kabatan-onan diha sa may National Highway Barangay Labangal diri ni sa siyudad nato mga kabrigada Barangay Labangal highway ra samtang duha ka suspitsado dakpan samtang laing duha pa ang nakasibat may kumpletong detalye si Brigadang Ver Jason Ver e Brigada mo kulatado ang usa ka miyembro sa person with disability human gisumbag sa mga kabataang nanulis kaniya sa National Highway Labangal General Santos City gabi sa Agosto 19 sa kasamtangan nga tuig. Sumala sa igsoon sa biktima nga si Raymond Villamor, dili kini magduha-duha sa pagpasaka og kaso sa mga responsable sa pagpangulata sa iyang igsoon. Pinako ng kaso nga gihimo nila sa akong manghon, sir. Kay aron mawala na sila diri sa ato ang kalibutan nga aron dili lang managhan ba kay para labod na sa ilang leksyon. So, sakit kay ni Raymond? Sakit kay sa akong boot, sir. Murang gikumot akong duga na sa pagitabua, sir. Ipasaka ginawa ang kaso ana, sir. Kaso kay PWD maguna, sir, ang ilahang gikwan. Biktima? Biktima, sir. Ay, wala gid na sa ika kwan, sir. Wala gid sa ika buga kung musukol sa sir kay unsa man lang niyang kwan niya. Isa lang niyang kamot niya. Siya yung taon na ning kamot nga para mga kwarta tapos nga naulan nila. Dugang ni Raymond nga als a student ang biktima. Nagabaligya usab kini og itlog sa manok bisag PWD kini. Ga als lang na siya sir o kwan. O musulod lang sa eskwilan sir o unsa yung mga kwan sa maestra sa iya ha. Mutumar na po siya. Karong ga als na siya. O. Unsa na yung kwan na? Grado. Kuna sir sa nabilong pa na siya sa elementary sir. Elementary. Oo, sa ALS. Sumala sa biktima nga si Rinal, 24 anyos, residente sa Purok Magsaysay. Walo matud pa ka makabataan nga iyang nasugatan dool sa tulay ang nangulata kaniya. Mao nga nasamad ang iyang agtang, kilid og siko. Nasamad usab ang iyang suwang kay gawa sa sumbag gitamakan pa kini maong nakuyapan. Ano niya kanya? Olay sa dagang resulte, ana. De chocolate, dre. Dre nga o, dre gani o nga. Dre na pagod, niya, dre. Dala sumbag ba? Niya, dre pagin ako. Sumbag Japon? Sumbag Japon. Kailan mo ang nagsumbag?
Kaila ako na good job, pero wala kaila sa kwan sa... Pangalan? Pangalan. Ito. Ang ganda sa alati? Hmm. So, duwagin ang nag... Unang nagtabang o pilan? Tatlo? Ah, tatlo, gin. Tatlo? Tatlo. Kali... Ang lalaki? Oo. Oh. Nga? Na, ah, lima. Lima to kalalaki, nga. Dua ka babae. So, saan na kuyapan ka? Kuyapan ko to, nga. Kan. Ito, gikon ka. Tumbara yun. Lipong ako sa isa ka. Gikumpirma ni Rinal nga gikuha ang iyang bag nga doon ay bagong cellphone, headset o kita sa paglibod og itlog sa manok. Kaugma ah. Sakit lagi ka ulit ka nun lagi, sir. Tapos, bali ang imong trabaho ka ng itlog? Balagi, balagi itlog. Adlog-adlog yun ah? Oo. Oh. So, kato nakarimit pa ka ito? Oo. Oh. Tapos, pag uli na ako, akong kwarta. Kwarta og cellphone, kikuha na yung bira nila akong kanda, nila akong, akong mga bag. Kamot. Bag o kamot. Ah, kini. Ang cellphone yung wala ginagawa, no? Wala. Balik. Wala na balik. Wala po. Mo, wala po na balik. Wala po na balik. Sumala sa Deputy Chief sa Macar Police Station nga si Police Captain Litigio nga duha ang ilang nadakpan sa hot pursuit operation. So, kagabi, no, may hot pursuit operation ta nga gihimo. Nadakpan na to ang duha ka suspek. Actually, apat ni ka suspek. So, nagkasibat ang duha. So, ang duha ang atong nadakpan. Sa kaso nga robbery hold-up incident. Ang duha ka mga nasakpan mao silang Abdul Rahim Laki, 18 anyos, residente sa Proc 7 Lanton Apopong, og Urio Sambulawan, 23 anyos, residente sa Ularte Labangal. Giangko ni Laki nga gikulata sa ilang mga amigo ang PWD nga batan-on unya usa kanila ang wala natagbaw gitamakan pa sa naong human ako yapa na mong biktima. Sir Rex, tambera na sir, wanted ang punadaan si Rex sigod. Sa Dabao? Si Midri sa Jinsan, katago-tago ragay na drasa ng tong gani. Kung saan yung inahimon niya, ano naman kajiyan? Drasa ular, tinamli si Gikwan doon, nangawat mo siya drasa daw. So nai-recordaan? Oo, nai-recordaan sir. Nakatong yung papag. So ang nakulata giyod si Alvin, si Rex? Oo sir, mo na tinulat siya. Ang una-una giyod ang kulata? Si Rex giyod. Si Rex? Oo, nga. Oo, muto nga. Pagsumbag ni Alvin, yari gibundot din bag. Katong cellphone. Si Alvin? Oo. Wala gini kabalugan yung sinang ako nang gitugan lang sa mga uy, yung sinang ako ninyo, cellphone o kwarta. Tingon lang sir. Ilang nakulata? Duhara giyon? Tagan ay. Ah, daghan ko rin? Daghan nakulata sir. Mga kwan ko may kabog. Torse. Ah, namin mga babae ko sir. Ikaw nakasumbag ka? Wala sir. Ah, wala na. Wala ko nasumbag. Igor ako ni Pugong. Ito nakakita, matong doon ka babae sa kuha. Isa mo itong babae nga nitabang ko daw, tamak-tamak? Si Bia sir. Bia? Oh, Bia pangalan. Taga Pupong na sir. Ito ninyo. Ang mga dinakpan, magatubang og kasong robbery hold-up og physical injuries. Chris Ever Jason in the heart of changing lives. Brigada News. Brigadang Hero, tanaw na ko katong mga bata mo, mga minors pa man to. So, morning ginaingon na to lagi sa siyudad. Nga, usan ni sa mga problema kini mga bata noon. Saan man na to ni? O mga kabrigada, unsa maayon na itong himuon ani, o ban ani mga minors. O number one nga, responsibly ani, dapat mga parents. Ikaduha, ang atong local government. Wala man tayo, di man na ito pwedeng i-charge dito sa Plumulok. Ato ani, ito rin problema, dapat matagaan ni og solusyon. Kaya bisag kinsa na ito, vulnerable ta sa mga atake, vulnerable ta sa tulis, vulnerable ta sa matripingan lang ta ni mga bata. Uwa man kayo mahimo. Bisan pagkaratidor ka o katursi ka buk mo tabang ni mo. Wala kay mahimo oy. Oh. So muna nga kini apil ni sa problema. Kung kabalo ko nga apil ni sa misyon nila ni Colonel Olivar nga to ang bag-ong Chief of Police. Oh, nga dapat kini mga batan-o nato karon mga kabrigada nga latagaw. Ah, kung di man ni madisiplina sa ilang mga ginikanan, disiplinahon ni sa itong city government, local government, pang sa Ilunggo ni, pang Bakulo ni Bla sila. Oh, ay, nako, pang bunala ni silang ikong spagi, mga kabrigada, bago ni turnover sa DSWD. Oo, kay kini mga bata, kini mga bata pa ni sila, below 18 years old, mga kabrigada, makahimo naman ni krimen, makarape, makapatay, daghan na ni silang pwedeng mahimo, mga kabrigada, pero protected sila sa balaod, mga kabrigada, nga imbis nga makatabang, no? Kaya ng balaod para magina sa ikayo unta, pero kung maoy ikadaot na to, dapat pag-usbo na nga mga balaod, no? Nga mga bata, mga kabrigada, oo, kanang mga below 18, 17, o pagka kanang nagtamak na og 18, so, ay delikado na sila, mga kabrigada. So, mauni nga, dapat mauni karon ang usa sa
hatagan og pagtutok sa atong mga official sa syudad o ingon man sa atong mga tinugyanan sa balaod. Balik ta dito sa basic sa family. Ginikanan, kamo, inyuhan ang responsibilidad inyong mga anak. Disiplinahan na ninyo. Oo, disiplinahan ninyo kay lisod kayo. Ang problema na karon pag makatunong nagdili disable, katong disabled man to ilang giyan. Og dili na disabled karon, magbalos na. O makabalos na. So kinabuhi na pod ang makalas mga kabrigada. Unta ining mga butanga maundang na ni para nga magmalinaw na ta diri sa syudad. Kabrigada, ayaw sad mo kalimot nga i-like o i-follow ang among official Facebook page. Ninduta mga kabrigada og mag-follow mo unya mag-share mo unya mag-comment pag yon pareha ganiha daghang kay ng comment ganahan kay kuana mga kabrigada o di ba ka sa YouTube i-search lang ninyo ang among official channel nga Brigada News TV official channel kita na ninyo di ang programa nga Di Puydian Brigada Mindanao Brigada Wantahanan o Grunda Brigada. Yan mga kabrigada, kana na pod ang laing hugna usa ka oras nga pag-uting kay sa mga isyung dili ang baliwalaon, dili ang pagkabuta-butahan sa atong gobyerno, dili mga isyung angay hatagan og igong pagtagad. Lahi ra gyud og duna tay kaalam, labi na kung duna pagitay gugmang, Dios non diri sa atong kasing-kasing og sa atong una-una aron ang atong katungod, walay sibisan kinsa nga makatamak. Mga kabrigada, sa ngalan sa kong partner, Brigadang Direk Irindihikasyon, kini si Brigadang Val Gilaran in the heart of changing lives dini sa Brigada News TV o kini ang atong programa o ang inyong paborito ang Di Puydian. Dugang kaalam, mga kabrigada, 40 katuig nang milabay. Dihang gipatay si Senator Ninoy Aquino sa Terminal 1 sa kaning Manila International Airport. Kahit ang dumang pagawas sa gisakyang eroplano ang senador, gikan sa Taipei, Taiwan, dihang gipusil kini niatong August 21, 1983. Matod sa pipila ka mga historian, dili angay walaon ang bili sa paghinumdum ning adlawa, partikular na sa nahimong barugana ni Senator Ninoy kaniadto alang sa demokrasya sa panahon ni kaning Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Sa usa ka written statement, nakigiusa si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa paghinumdum sa Ninoy Aquino Day, bisan pa man usa sa mga nagunang political adversary ni Noynoy kaniadto ang iyang amahan. Dugang pa sa presidente nga ipadapli na sa ang political barriers alang sa kaayuhan sa mga Pilipino ug sa nasod. Matod pa ko mahimong kompas sa mga Pilipino ang pagbangga sa nasud, mupaibabaw gayud sa Pilipinas ang simpatya nga muresulta og maayo nga katilingban. Sa ulahi giawhag sa pangulo ang tanan nga magmugna og nasud nga walay mahitabong personal biases ug itugot nga mupaibabaw ang paghatag og prioridad sa kaayuhan sa mga Pilipino.